Sa miaging simana, sunod-sunod nga engkwentro ang natigayon sa lungsod sa Lupon ug Banay-Banay, Davao Oriental nga gikamatay sa 5 ka mga miyembro sa Communist Terrorist Group nga NPA. Gikustudiya na sabkaron sa mga pulis sa Banay-Banay, Davao Oriental ang usa ka babaeng finance officer ug education staff sa NPA. Siya si alias Amihan, 25 anyos nga nagapangayo og pagkaon sa mga residente sa Purok Jes, Barangay San Vicente, Banay-Banay. Atol sa Peace and Order Council meeting sa probinsya nitong Lunes, Setyembre 19, 2022, hiniusa nilang giaprubahan ang resolusyon nga magdeklara sa Davao Oriental nga insurgency-free ug development-ready. Sumala ni Brigadier General Oliver Makiling, ang commander sa 701st Kagitingan Brigade, nga nabungkag na ang Guerrilla Front 18 sa NPA sa lugar. Gipasabot ni Makiling nga gawa sa focused military operations, nakatabang ang pag-implementa og nagkadaiyang peace and development programs sa mga ahensya sa gobyerno nga nakapukan sa mga rebelde ug padayon ang pagbukbo og mga development projects ubos sa ending local communist armed conflict kun LCAC nga nakahatag og high impact project sama sa kalsada, water systems, eskwelahan ug panginabuyan sa matag komunidad. Nakatabang sab ang Army Initiated Program sama sa Retold Community Support Program, pag-deploy sa Battalion Sustainment Teams ug ang Police Initiated Program nga revitalized police sa barangay kun RPSB nga dako og nahimong papel aron makuha ang pagsalig og suporta sa katawhan hilabi na ngadto sa mga anaa sa lagyo ug hilit nga dapit. Pinaagi sa mga programa sa gobyerno ang kanhing mga NPA mass supporters nga maoy lifeblood sa insurgents, giporma ngadto sa People's Organization nga karon nakiglambigit sa enterprising ug income generating activities. Samtang ang mga masa misalmot sa government supported groups busa dili na makalusot sa komunidad ug makapang-agni pa og sibilyan ang komunistang grupo. Sa karon dunay 180 ka People's Organizations ang naporma sa probinsya sa Davao Oriental. Samtang naa sa 335 ka kanhing mga rebelde ang naka-enroll ubos sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kun ICLIP ug na proseso sa Happy Home, usa ka halfway house ug transition home alang sa mga rebel returnees sukad niadtong 2016. Busa gidayeg ni Governor Corazon Malanyaon ang pagpaningkamot sa security sector, Philippine Army ug tanang development partners aron makabot ang gisaad nga paglambo sa probinsya. Sumala ni Malanyaon nga panahon na nga ideklarang insurgency free ang Davao Oriental hilabi na nga agresibo ang probinsya sa pagpromotar sa turismo. Gibase sa resulta sa evaluation ug validation nga gihimo sa AFP-PNP Joint Area Clearing Evaluation Board ug AFP-PNP Joint Area Clearing Validation Committee ang insurgency-free declaration ug gikatakdang isumite ngadto sa national level alang sa confirmation ug final approval. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.